ka makapamakapito. Mao na sa imo te challenge na ako sa imo karon nga sa imong kinabuhi karon luyo sa tanang kalisdanan nga nahitabo sa imong kinabuhi. Tanan man ta natay pagsulay, pero ang kanindot lang is naatay Dios nga lumot. Og dito nakasulat tanan ang atong gibuhat diri sa kalibutan, mao dili ta makapamakapito.